Bisan gamay rang delegasyon sa lalawigan sa Siquijor sa nagpadayong Central Visayas Regional Athletic Association kon CViRAA apan nakaangkon gihapon kini og duha ka bulawang medalya karong adlawa. Nakuha sa Siquijor ang gold medal sa javelin throw sa regular sports ni Hazel May, gapol og laing gold alang sa athletics nga shotput nga nakuha ni Angel Rosti Bulingkit. Nakaangkon usab si Bulingkit og silver medal sa laing kategori sa pagkighinami ni DepEd Siquijor Schools Division Superintendent Rosalie Pasaol nga usa lang ang iyang gipangandoy nga gold medal sa apan duha gyud ang ilang nakuha. Nakita na to karon nga we are really making a difference as compared sa mga niagi nga mga tuig. Sakit tayo improvement ang performance sa ato ang mga athletes. So, the Siquijor nun, congratulations, no? So, Siquijor sa imo nag-iingon is in a small division but nakakuha og gold, no? So, congratulations.